Chiksi! RMN Report! Gimandoan ni Gobernador Gov.Garcia ang kagamhanan sa lungsod sa Sibonga nga itapok ang mga karaan nga hulagway sa Nuestra Señora del Pilar Parish Church. Lakip na ang kumbento ni ini ug isumiti kini sa ihang buhatan sa dili pa moabot ang awahing adlaw sa buwan sa Mayo. Sa memorandum nga gipadala sa gobernador ngadto kang Mayor Mariano Laude, mga miyembro sa konseho ug mga barangay kapitan sa maong lungsod, gibutyag sa gobernadora nga ang maong kamanduan alang sa pagpatarong sa maong simbahan nga subay usab sa orihinal niini nga istruktura. Kahinumduman nga sa milabay nga Enero karong tuiga si Gobernador Gov.Garcia ug Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority kontiya sa General Manager and Chief Operating Officer Mark Lapid nagpinirmahay og kasabutan alang sa pagpatarong o restoration sa Sibonga Church ug kumbento niini. Nasayran usab nga ubos sa kasabutan ang TIAZA mohatag og pundo nga 110 milyones pesos alang sa restorasyon sa maong simbahan samtang ang Kapitolyo ang mohapsay sa implementasyon niini. Kini si Idol Chiksi, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.